good day. This is Kuya Chong ug karon ang atong gisgutan is about subsets of real numbers. So, mag-una ta og unsam din ang subset. Okay? So, kay naman tanong nga ang subset is kadtong naay grupo, then kana nga grupo naa po siya kibali mga subgroup. Okay? For example, kibali natay usa ka section. Let's say section okra. Section okra o section B na laman. Okay. Ang section B gitunga adjag kaduha. Grupo sa mga baji o grupo sa mga laki. Okay? Buot pasabot ang kung mayong tag subset, buot pasabot kining mga grupo nga maoy naa sa sud sa grupo sa section B. Okay? Ang grupo sa mga baji subset di ay sa section B. Nga naman, tungod kay ang grupo sa mga baji naaman siya sa sud sa section B, di ba? Naay grupo section B within sa grupo naapoy grupo sa mga baji. Okay? Unya naapoy grupo sa mga laki. Sabot si laki di ay subset pod ni section B, di ba? Okay. Next is real numbers. So, unsa man po ng real numbers? Okay, so sa definition, ang real numbers is tanang mga numero nga unsa man maplat or mabutang nato sa number line. Unsa man po ng number line? Okay, so kung maingon tag number line, wait sa kay panay pagpaduntanan. Okay. So, ang number line is, kabantay mo na ka ng inani siya. This is called the number line. Pasaylo as drawing kay dili paiter ka adyo. Okay. So, we have 0, 1, 2, 3, and 4. Then we have negative 1, we have negative 2, we have negative 3, we have negative 4. Okay. So, kung nakabantay mo na dyan number line ha, by the way. This is the number line, okay? Number line. Kini nga arrow dinhi sa end, kining duha ka arrowhead, ang buot pasabot ana is continue pa ka. Buot pasabot 4, 5, diba? 4, no, 5, 6, 7, padadyon pa na didto. Okay? Mo na ibot pasabot sa arrow. Wa nay kinutuban padung didto 4 5 6 7 8 9 10 11 asa pa nakutob. Same pod nga kini pong arrow dinhi padung pa didto negative 5 negative 6 negative 7 negative 8 negative 9 asa pa nakutob. Okay? Okay. Now, nayo sa kanang angat banda dyan. Basta nga ni mo padung ngadto paladyo ni 0 padung sa right, ang value ni dyan nag-anam o kadako, di ba? So 0, 1, 2, 3, 4, 5, di ba? Anam kadako, no? While kung padung pod sa left, ang value nag-anam pod og kagamay, di ba? Okay. So kung imong nabanta dyan, ang value sa mga negative nga number, di ba? Negative 1, negative 2, negative 3. No, negative 4. Mura sa baliktad siya. Pasabot di ay kung mas gamay si jag number kibali, mas dako ang ijang value, basta negative. Pasabot, si negative 1, mas dako kaysa negative 2. Diba? Kay si negative 1, mas duol mas ni 0. Pasabot pod, si negative 1, mas dako pa kaysa ni negative 100. Diba? Okay, kaya nag-anam kadako sa 0, nag-anam kaladyo sa 0, nag-anam pod kagamay ang value kung negative ang number. Okay? Okay. But pasabot, kung mingon tag negative 1 is blank 1. So, negative 1 is lesser than 1, di ba? Kay, padung madidto si 1, pabot ako. Padung didto si negative 1, pasabot, gamay. Okay? Okay. So, mo nay number line. Pasabot, maudi ay nay mga real numbers, mga numero nga maplat sa number
line. Pero dili ra na dyan limited na ning kanila ha, kay napatay fractions, napatay mga decimals. Okay? So ato na hisgutan karon. Ug unsa man ining mga subsets of real numbers. Okay? So ang pinakauna nga subset of real number is gitawag og counting or natural numbers. So unsa man ni nga mga number, Kuya Chong? So ang mga number under na ni nila is kung unsay atong mga naandan. Counting. Example kanang 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on. Kana mao na yung mga counting or natural numbers. Okay? Dili na limited ha to 1, 2, 3, 4, 5, 6 kutob 10. No. Nabjay and so on. Mapasabot na ellipsis. Sabot y kinutuban kutob asa pa na. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on. That is counting or natural numbers. Okay? Maunay unang subset sa real number. Next nga subset of real number is kitawag og whole number. So unsa man puy kalahian ni whole number ni natural number, okay? So kung si natural number, kung makahimdum mo, di ba? We have 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Di ba? Napani so on. Sabot para dyan pa. Ang si whole number same ra. Kaso naa na si 0. Okay? Okay, what pasabot? Same ra si whole number na may 0. Okay? Integers. Okay? So unsa man po ning integers? Kung nakahinumdum mo, di ba si whole number no kay 0, 1, 2, 3, 4 and so on no, mabada na si whole number no. Si integer apil na ang mga negative nga numbers. Okay, so we have negative 1, have negative 2, we have negative 3, and so on. Okay? So, balik ta. Kung natural numbers, 1, 2, 3, 4, and so on ra. Kung whole numbers, apil na si 0, 1, 2, 3, 4, and so on. Kung integers, apil na ang mga negative numbers 0, 1, 2, 3, 4, and so on. Okay? Sumura na jag puno-puno ra ni siya. Next is rationals. So, unsa man po ning mga rationals? So, kung nabantayan na po ninyo gaina, na puro jud ni kung nakabantayan ninyo, puro to mga whole number, puro to mga kanabitang say ni mga nag-inusara, no? Mga 1, mga negative 3, di ba? Karon ang sa rationals, apil na ni sila mga fractions, mga 1/2, di ba? Mga 3/6, okay? Apil na ang mga fractions ug mga decimals. Usa pa na mga decimals, mo na kanang mga 3.5, mga 1.4, pero naay pero ha. Unsa man ni nga mga decimals? So ang mga decimals is only kadtong ilang gitawag og mga terminating and repeating. Unsa man po nang terminating o repeating, kuya? Okay? So, may terminating kanang nagbalik-balik, nagsunod-sunod, nagbalik-balik. For example, we have 0.66. Diya na i-bar sa ibabaw, papasabot ana 0.6666 and so on na siya. 'Di ba? Mo na ibot pasabot sa repeating or and terminating. Okay? So, like example, for example, kibale 0.31 kana naibar sa ibabaw. Pasabot that is equal to 0.31, 31, 31, 31 and so on. Okay? Nagbalik-balik. Maunay kondisyon. Kung rational, fraction, mga 1/4, mga 1/2, mga 1 and 3/4, mga 1 and 1/4, mga 1 and 1/3, og mga decimals, pero only mga decimal, only ra ha,
mga decimal nga repeating and terminating. Okay? Okay. Next na pod is binali sa rationals is irrational. So unsa man pod ni kalahian da ni rational ug ni irrational. Okay, di ba gaina sa rational no kay mga decimals nga repeating ug terminating kadtong nagbalik-balik. Karon sa irrationals ang isa is mga decimal pod, mga decimals pod pero mga non or not repeating and not terminating or non-repeating o non-terminating. Unsa man po ni siya? Okay. Kung si rational repeating o non-terminating, si irrational binali non-repeating o non-terminating. For example, pi kaning ina ni unsa man day value ni pi? Ang value ni pi if wa man ganing mo nakahibaw is 3.14 159265359 and so on. Okay? So, arang daghan na nga value na may and so on, di ba? Ang nakapait pag-ajud kay wa nagbalik-balik. Maunang mo na gitawag repeat, non-repeating and non-terminating. Labang daghana way kinutuban unja di pa sud balik-balik. Pasabot di ka makatag-an og unsay sumpay padongan he. Unlike sa katong terminating and repeating nga since nagbalik-balik si Ja, for example 6666 0.6666 makaibaw man ka nga puro na 6 padung didto. Di ba? Ang kiri di ka kay baon sa sumpay. Kay dili man repeating, dili pod terminating, di ba? So mao nay mga irrationals. Non-repeating ug non-terminating. Another example of irrational is kining square root of 2. Okay? So the square root of 2 is approximately, ginoo ko ang English, approximately 1.41421356237 and so on. O kana, klaro po na kaadyo, di ba? Non-terminating and non-repeating. Kaya lain-lain ang mga numbers. Okay? That is irrational. Labang daghana way kinutuban nga mga numbers nga dili pare-pareho. Okay? Okay. So, mauna to sila. Maunay mga subsets of real numbers. And that's all for now, guys. Thanks for watching. Of course, unta nakatabang, no? Karon na hindumi. Kung tapodyon mo pahuway, di mo give up. Okay? Adyo pa kunaw na ka mao, give imong best. Paningkamot. Of course, mag-pray. This is Kuya Chong. Bye-bye.